Mayong buntag, mga kaaso, niining bulahan ni Sabado, dungan ta sa pag-ampo, ug dungan ta sa pagpangita sa giya sa Dios sa mataglakang sa dalan nga atong agya. Ug welcome na usab diri sa atong live video. Ug karon nagkuha na usab kita og pulong nga nagikan sa atong ebanghelyo nga mao'y atong iasoy karon diha kanimo. Mga kaasoy, ang atong ebanghelyo karon nagikan sa ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 1, bersikulo 7 ngadto sa 11. O sa katapusang bahin sa atong ebanghelyo, mga kaasoy, adunay pulong nga mao'y atong pag-aambitan karon ug atong ipaambit diha kaninyo. Kining pulong nga nagkanayon, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Adunay pangutana nga mosantop sa atong hunahuna kung kini atong pamalandungan nga makapangutana ta mga kaasoy nga sa unsang pamaagi makahimuot o mahimutan ta sa Dios. Sa unsang pamaagi malipay ang Dios nga maglantaw kanato. Siguro kita makaingon ta nga sa atong pagkinabuhi ni kalibutan na lisod ta kahimutan sa Dios tungod sa ato karong panahon nga nagagrabe ang pagbuhat sa sala. Pero mga kaasoy, ang Dios sa pagbuhat nato sa mga maayo, sa pag-alagad nato kaniya, sa diha nga pamaagi kita ikahimutan na sa Dios. Sa pagtabang nato sa mga nanginahanglan, sa paghatag nato sa mga nangayo, ug sa pagsanong sa gikinahanglan sa uban, sa diha mga kaasoy gikahimutan nata sa Dios. Mahimuot ang Dios kanato kung kita ialagad kaniya. Mahimuot ang Dios kanato kung kita mipasaylo sa uban sa mga nagkasa sa atoa. Mas kita kahimutan sa Dios kung moalagad ug mosimba ta sa iyang ngalan, mosimba ta sa adlaw Domingo ug mohatag ta og panahon kaniya.